mangamang ko. Kita kong suguon para akong pakamangon. Run. Paano tayo da? Magpildihon lang na parang kuhaan na da. Leksyon na da. Mangamang ko. Kita kong suguon para akong pakamangon. Dong, ano na ko dong? Nakaisugo na mo dong? Oh, nga naman Ski. Pangitaa si James kay akong pakamangon. Okay, okay Ski. Wala nani, pildi na pagkuhanin. Pildi po sa online sabong, pildi po sa email. Saming kauban na ay. Asa karon pa na ako pangitaon ako si James. Nalisod mo ning lugar na pangitaon ni siya. Nan kayo. Dara raman ka James. Uy, uy. Pangita kang Ski. Baton ka kay naigisugo. Na, sige, muadtor ako. Unsa gisugo ni Ski no sa? Kasi makurta na ko ani. Ganto na una ko. May buntag Ski. James, asa rin kagikan James? Ganin na ako sa pangita ni mo James. Ay, dali. Lingkod. Sa may ato ron iske. Na ako'y isugo mo na imong buhaton. Pero ay kabalanga kay makwarta ka ni. Tagan ni kay kwarta. Sige, iske. Alipayan di ka. Sa may ato ron iske. Unsa kasabot ka ni? Sa kamang ni iske. So, mga mong data karon iske. Oh, sakto nang gihinaw-naan mga amang taron. Na may duha ka buok dito. Ang giigda. Mao di mo kamangon. Kaya bos pa ka mang Ski tatao naman ta diri gidukka na malanggo. Si Patong na Base matigda ta tingay ta. Sige, ka nang sudlan diri kwarta. Sudlan na ako sa klibo. Dapat makuha to nimo sila para kadaog ta. Iske, atong paninggamutan makadaog ka. Ito, buti. Panalakaw na kaya ron para makaon na ka dito. Sige, iske, thank you kaya ning kuan pakamang niyo. Oo. Sige. Isa ka ni Subriha, no? Kamang iske. Human. Sambi. Ang ko kadali. Libo. Yahoo! Ang kurapon. Magsamba dito. No. Ay, Bilara, ungo ka. Ay, samba. Kamang iske. Subok. Asa na, James? Asa? Kamang iske. Tanawa pa. Kamang ni Ski. Oh, so, ang kaning kamang iske, ipahatag ni tira ninyo. Masig 20 na po niya. Tako lagi kayo. Tanawa ng suod ninyo. Tanawa ang suod. Tanawa. Lok ko gidi ay.
Yun to sige ni. Ang ako pa'y bahala. So, aris ako ninyo. Sige. Salamat kayo na. Salamat, May Tony. problema James. ka iski on. Ikaw, kay ba ka nga nang ipatawag ka na ako dre? Wala ra ba siya? Isa. Kamang iski. Ano na? Ano na? Sa iski. Ini ano na? Lawa. 1K lagi ni. Oh, ano na? Ako galim dia. Butar rin ko para makadaog ko. Salamat kay ni siya. Dako kini katabang. Sige, iski ari sa iski kay hapon na ra ba ya. Dapat ko bahat sa mga. Oh, sige. Salamat kay ni iski. Oh, sige. Yes, kapalit na dito ko kung na kung gusto. Lagi ko pang palit. Gusto. Tara mo multi haday. Kataga na mo iski. Ano day? Tagpila may gatag nyo re. Dito sa mga gatag iski. Sa libo mo lagi nakuha. Mo lagi. Sure ka na kinsa rin ang gatag na day. James, Nak, purakutan mo ato. asan siya day? Na nakita mo ito na umat ko, naglako-lako. Pagpunta. Babang na ganun James. Sige ka, tamputan mo ato. Badagdag ako na. Naging iski talaga. Iski na naging si James. Nanay, hindi ko naglagay. Rakutan ta ka. Kapsan, tinis na ako. Putan tining lang. Sa basa na gulbin. Ano ba ba may gatag mo? Wala yung kabalo ato kay Rason pa mga gawin. Rason naman gawin. Run.